Kung mag-garden ta mga kabukid, unsay angay na to buhaton para mahimong mabungahon o mabulukon ang atong mga utanon nga itanom sa usa ka plat. Ang unang buhaton mga kabukid mao ang pagbunglay. Kani nga plat mga kabukid, sagbuton na kayo. Atong bunglayan mga kabukid para kani mga sagbot mga wala, mga matay na sila. Dahil sa atong pagbunglay mga kabukid, atong punpunan para ang mga yuta mga kabukid mabilin diya sa plat. Mas maayong yung mapunpunan mga kabukid para ang yuta sa plat mga kabukid magpabilin nga daghan. Din ang mga sagbot nga atong nakuha ng yuta mga kabukid sa atong paglabay mamatay gini siya mga kabukid kaya wala naman sa yuta nga masupsop. Sa atong pagbunglay o pagbasok mga kabukid, ato yung kaluton apil ang gamot para wala kay chance ang sagbot nga makaturok pa mga kabukid. Lami kay paminahon mga kabukid. Diya sa imong pagbunglay, ang madunggan gini mo nga mga larot yun ang mga sagbot. Pagkahuman og bunglay mga kabukid, ato na yung palapalahon ang kilid. Atong iporma ang plat mga kabukid para maugdo siya kay kung maulan dili ra mahumol og tubig ang atong tanom. Dayon ang mga sagbot nga nasa kilid mga kabukid nga wala makuha sa pagbunglay, makuha ra sa pagpala mga kabukid. Ato po dayong sarulon o gamitan og piko mga kabukid para mabugbal gid kay ang ibabaw sa plat. Dayon katong mga kagmay-kagmay nga mga naturok maibot ra mga kabukid, mamatay ra. Mas nindot mga kabukid kung atong plat bugwal kayo para ang gamot sa atong tanom makasuri-suri ra mga kabukid. Sa diyang nabugwal na pagayo mga kabukid ang yuta, atong rekon mga kabukid para mapino-pino pa pagayo ang yuta dahil maibot ang mga uban pa nga nabilin na mga sagbot. Kung ato ning buhaton mga kabukid, murara po gitraktor ang ato ang plat. Hawan kayo dahil limpyo kay agi. Makabuot pa ta mga kabukid, pwede na to i-brush ang ato ang improvise nga rake mga kabukid. Ang mga sagbot nga natapok mga kabukid, ato na yung punpunon pagayo para mapino-pino siya mga kabukid ang mga yuta. Yan ang mga gamot mga kabukid, maibot. Usapod gyud siya kanindot nga exercise mga kabukid. Hawan na kay itong agi mga kabukid. Andam na siya tamlan mga kabukid. Sa bisan unsa nga utanon niya imong gusto. Plano na ko ani mga kabukid, pitsay. Salamat sa pagtanaw, hinawat ko nakatayo duman patuloy sa aral ni Panginoon buhi. Bye-bye.